Kahibaw ba mo mga kabombo nga base sa bag-ong pagtulunan sa atong kasaysayan sa atong nasud diri sa Pilipinas kay diay ang tanyag na dalan kulon diri karon sa pusurang bahin sa dakbayan sa Subo kay dili diay maoy pinakakaraang dalan sa tibuok Pilipinas. Ato kining sayron sa debut episode sa Kasayuran sa Kahanginan uban ninyong alagad, Bombo Ken Apo. Sa sobrag kagatusan ka mga katuigan ng kasayuran, ilabi na sa mga Subuano nga giila, ang dalan kulon sa dakbayan sa Subo isip pinakatiguang nga dalan sa tibuok Pilipinas, sukad na nukad ang mga katsila niadtong panahon. Gani giugsukan pa kini og duha ka mga historical markers nga giinstalar sa Philippine Historical Committee nga karon kay gitawag ng National Historical Commission of the Philippines niadtong tuig 1961 ug 1999. Apan base sa bag-ong kasayuran pinaagi sa pagtuki ni Dr. Jobers Reynes Bersales kay gikwestiyon niya kini matud pa nga the oldest fake news daw ang dalan kulon nga maoy pinakakaraan sa Pilipinas. Matud ni Dr. Bersales nga ang pinakakaraang dalan di ay sa nasod mao ang Calle Magallanes o ang Magallanes Street kansang gipangalan kang Ferdinand Magellan nga we all know about nga ang unang European nga nakatungtong sa karaang Pilipinas. Ang Calle Colon o Colon Street kay gipanganlan ngadto kang Cristobal Colon o mas giila sa mga Ingles nga si Christopher Columbus kinsa gikatahong nakadiskubre sa mga isla sa Caribbean sa Central America. Gibutyag ni Bersales nga niadtong 1565 si Miguel Lopez de Legazpi kay nagtukod og fuerte o fort nga karon ang Fort San Pedro nga pabor sa baybayon nga nagtimaan sa pagsugod sa kolonisasyon sa mga katsila. Sa pinakakaraang mapa sa dakbayan sa Subo nga dunay pitsa niadtong tuig 1699 kay nagpakita nga ang maong siyudad kay adunay utlanan sa Estero de Parian tunga sa present-day Colon ug Manalili Street na nagpakita nga wala sa pusuran ang Colon sa pueblo niadtong panahona. Pipila ka tuig ang milabay ug sa mga misunod nga mga pamunuan sa mga katsila kay naglatid kini og grid pattern palibok sa Public Plaza nga karon mao ang Plaza Subo atubangan sa Cebu City Hall. Sa artikulo niini nga Why Colon Street is not the oldest street in the Philippines niadtong Enero 7 ning karong tuiga lang nga nagsubay sa origin sa reputasyon sa dalan kulon. Ingon man nagpakita kini sa mga nagkadayang ebidensya sa mga hulagway sa mga karaang mga kuda o photographs. Ilabi na sa kadtong mga Amerikanong sundalo nga nagtakdo-takdo sila sa mga ebidensya sama na lang sa mga nahabiling nagbarug nga mga building o uban pa. Sa maong pagtuki, nakalalis kini nga ang palabra di honor sa dalan kulon kung maubagyod kini ang pinakakaraang dalan sa Pilipinas. Karon ang lokal o mga langyaw na nga mga turista kay nagpadayon gihapon sa pagdiskobre sa makasaysayanong kahulugan sa dalan kulon nga ang labing karaan nga dalan sa Pilipinas nga nagpasiugda sa duha ka mga prominenteng mga timaan sa atong kasaysayan. Diri sa dakbayan sa Subo nga hastang pagkadato na lang gyud sa kasaysayan ng hambog sa daghang mga landmarks. Lakip na ang 1730 nga Jesuit House ug mga kadalanan sama sa Magallanes Street. Ang Magallanes Street o kini ang nagsubay padulong didto karon sa Magellan's Cross nga nagtanyag sa mga bisita ug usa ka lawom nga makapaldato sa mga kaalam nga kasinatian nga nagdala sa mga nangagi sa mga nakalabayng kinabuhi sa atong mga katiguangan. Mao kadto mga kabombo ang atong kasayuran nga nahagpat diri karon sa dalan kulon ug dalan Magallanes kung kinsa gyud ang panagpigi nila sa pinakakaraang dalan diri sa Pilipinas. Kauban si Bombo Rexmond Cortez Omega, kini si Bombo Ken Apo para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!